everyone, mao kini nga ato ang weather update para karong adlaw, May 13, 2022. Kanina nga alas 3 sa buntag, ang atong gibantayan nga low pressure area or LPA kinasigpatan na ni sa may 220 km east or silangan sa Davao City. Doon na ni siya coordinates nga 7.6 degrees north ug 127.8 degrees east. Kani siya nga low pressure area kay naka-embed ni sa ato ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga may nakapekta karon sa tibuok Mindanao. Ug kani po siya nga low pressure area kay ubos ni siya tsansa na mahimo or ma-develop into a tropical cyclone or usa ka bagyo. Nagpadayon gihapon tag monitor sa atong heat index. Dinhiron sa tibok rehiyon, mo range ni siya sa 38 ngadto na sa 42 degrees Celsius. Ug naa na ni siya sa kategory nga extreme caution ngadto danger. Para sa mga dugang impormasyon, pwede natong i-check ang ato ang website. Dinhi na lang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST dinhi sa Mactan, Van Sabeliano. Maayong adlaw.